Asa naman itong gatuan pre? Lasang naman eh. Ikaw ingka mga ligo tawag sapa niya. Unsa man itong nabtan dere? Lasang walay sapa. Unsa naman taon tani pre? Balihay mo sa ninabi baliha. Balihon? Baliha dayon dugaya oy. Nga nung balihon man? Bali dayon baliha ba baliha. Anong balihon pa man dyan sa nina eh? Baliha. O mana, para asa man po daw ni daw? Para dili ka mawala sa kuwa ba? Di ko alam hanggang pinatay ko. Tara. Yun na. So guys, namin diri karon sa Panas Waterfalls and makatka ta dito sa bato. May gianan na ni. Diri abot. Dira. Ako ang tour guide diri ah. Okay, mo na tour guide na to. Ali mo guys. Si tour guide Junjun. Op. Paginay. So hinahinay ta dapat dere kay mga bato slide kayo. A few moments later. Ay tabang! Diri na! Hoy! Diri na yun o! Hoy! Ayaw ka mong bak! Napay solusyon sa problema! Hoy! Ayaw ka mong bak, bay! Bay! Ayaw, bay! Istoryahan na to ni bay! Bay! Ayaw, bay! Istoryahan na to ni bay! Hoy! Excuse me. Kanang pwede may makipag-competition o TikTok sa inyo ha? Pwede. Kanang pwede sugalay na lang ta ninyo. Pilaman. Kay atong apuran. Nako isa ka libo diri. Kaya naman tingali ni. Patsupay lang jud yung dance steps ha. Sige, go. Oh, sige. Oh, sugal, kwarta. Sa kalibo lang. Sa kalibo lang. Kalibo ron yung korta. Game. Oh, game. Nasa lang sa kalibo. Asa tong kwarta? Iko na. Nasa bag. Oh, nasa bag ang kwarta pero Ay kapala ka sure in daog gabi. bisan pa hinog plus 1,000 pa mo. Naunsa din mo? Kung TikTok dance step place gutan. Ipaila-ila ko kinsa ko. Kailan man ini ha? Wala. Ipaila ko. Si Marky, pinakatibay mo TikTok sa Tagum City. Ayaw kay istorya. Sige, ipakita na natin. Pakita na to itong moves ron. Sige na, game. Go outside. Like when you walked out my life. Why you walk in my life? Alam na ayaw eh. Atag na rin ito. Ang sunod gani, pag mo sokol mo sa mga sigurado ho, inyo na mo'y dance step inyo ha. Kaya boy kapoy, may sa mga oras gari ba? Tara! So guys, nagpatato ko karon, medyo sakit yun siya, tattoo artist na ko. Paano guys, i-claim lang ang inyo. Magtatato mo. Ano guys, expert? Antos ka ba? Bakit kayang tattoo niya? Laining na. Oh. Kita, oy sakit to dahil magpatato dahil no? Guys, i-update na muna ko niya pag mahuman nagtato ha. Guys, di balhin mig venue sa pagtato guys, sakit jo guys siya. Finishing. Finishing touches eh. So guys, sumana jug tato no, sa tanawa kong tato sa likod. Tanawa ra gud boss. Okay kayo no? Naidugo wala. Uy, dugo eh. Hinlo kayo mo trabaho ni.